Higala kumusta og mayong adlaw na sab katong tanan. Welcome na sab niya tong programa ang pagtukbil sa kamatuoran. Og karong adlaw mga kaigsunan, karong hapuna atong pagatukbilon ang may tungod sa pagtulun-an sa mga Seventh Adventist nga matud pa nila nga ang adlaw ipapahulay nagpadayon hangtod karon no, sa panahon sa mga Kristiyano. O kini nga kabaluranan nagpadayon panahon sa mga Kristiyano. Nya ngano man kuno ang mga Katoliko wala man magbantay sa adlaw ipapahulay nga kini sugo man sa Dios. Kini nagpadayon hangtod karon nga sugo. Sugo ang kabaluranan nagpadayon sa mga Kristiyano. So tinuod ba gyud mga kaigsunan nga kining adlaw ipapahulay nga adlaw ikapito nagpadayon. So muna ato ang tukbilon mga kaigsunan karong hapon na. Apan sa dili pa paminaw ninyo nato ang atong mga pagpahinumdom og mohangyo ko kaninyo sa pag-subscribe sa akong channel ang pagtukbil sa kamatuoran. Na may bill diha palihog ko og thumbs up na lang pod sa subscribe sa akong channel. So sa dili pa atong paminawon ang mga pahinumdom. Pagtukbil sa kamatuoran, pagtubag sa mga atake sa mga nagkadaiyang relihiyon, pagtukbil sa kamatuoran, pagpagaan o pagpalamdag sa mga kasing-kasing sa ubantang mga kaigsuunan, kansang pagtuo sa simbahan, sila nalubugan. Pagtukbil sa kamatuoran, pagkuy-koy sa tanantang mga kaigsuunan, kansang pagpangalagad sa simbahan, nalubong na sa kapanahunan. Buhay ng mga kaigsunan, atong tukbilon karon ang may tungod niining adlaw ipapahulay nga gitamod sa mga Seventh Adventist Church. Unya, usa sa ilahang mga pangutana o ilahang mga paruganan nga atong tubagon mga kaigsunan. Unang-una, usa nila ka strategy nga mga pangutana matud pa nila nga kamong mga Katoliko kinsa man da inyong simbahon panahon sa adlaw ipapahulay. Ang atong tubag ana mga kaigsuunan kong mga katukbil, siyempre wala laing atong simbahon kundi ang Dios ra. Sa pagsimba nga adoration, ang Dios ra gid atong simbahon nga si Kristo. Wala lain. Unya mabasa man nato sa balang kasulatan diya sa San Mateo kapitulo 4 bersikulo 10 nga ang Dios ra gid nga si Kristo nga atong simbahon. Wala lain pa. Unya sa San Mateo kapitulo 2 bersikulo 2 si Ginoong Kristo ang Diyos nga nagpagkatao gisimba. Muna nga sa ilahang pungtana nga kinsa man itong simbahon ato sa adlaw igpapahulay wala sa simbahan Katoliko wala laing simbahon. Ang Diyos ra gyud nga mao si Ginoong Kristo. Di ba? So ang sunod nila nga mga aligasyon mga kaigsuunan o sunod nila nga mga pangutana isip ilang baruganan ningon sila mga kaigsuunan nga mabasa ba sa Biblia nga gisimba si Ginoong Kristo sa adlawng Domingo. Unsa may tubag nato mga kaigsuonan? Kung kita pangutan-on mga kaigsuonan ni ilahang mga pangutana nga gisimba ba si Kristo o gisimba ba si Kristo ato sa adlawng Domingo? Ang tubag yes, gisimba. Kung basahon nato mga kaigsuonan kung mga katukbil diya sa San Mateo kapitulo 21 bersikulo 1 sa unang adlaw sa semana diin si Kristo nabanhaw siya gisimba. San Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 ug atong ipadayon nga 9 sa dihang ang tinuod ni Kristo nisugat niya si Kristo nga nabanhaw si Kristo nga nabanhaw gisimba sa iyang mga tinunan. Mao nga sa dihang pagkagabi sa unang adlaw mao ang pagpikas-pikas sa pan sa mga Kristiyanos o kanang pagpikas-pikas sa pan sa mga Kristiyanos mao kana ang misa sa simbahan Katoliko diin mao ang pagsimba ni Ginoong Kristo. So naay mabasa nato mga kaigsuunan nga gisimba ba si Kristo atol sa adlawng Domingo? Yes na. San Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 padayon nga 9 nga sa dihang si Kristo nabanhaw gisimba siya sa adlawng Domingo. Gisimba siya sa iyang matinud-an adlaw katong Domingo sa iyang pagkabanhaw. Ningon sila magsunan nga wa man tay mabasa ang Domingo diha. Alang sa mga kaigsuonan nato nga wa pa masayod nga siguro nga atong basahon mga katukbil kung magsuonan para makaingon sila nga naay mabasa sa San Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 ngadto sa 9. Nag-ingon diri mga katukbil kong mga kaigsunan. Tapos sa adlaw ipapuhulay,
pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo. So klaro kaayo nga nabasa diri nga adlawng Domingo si Maria Magdalena o ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niyang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway o puti kayo niyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel miingon sa mga babae, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw na siya, sumala ayon sa iyang gingon. So, diyan mo na, mabasa nato nga adlaw katong Domingo diin gisulti sa usa ka anghel nga nabanhaw si Ginoong Jesucristo. Unya kung atong padayon 9 mga katukbil ko mga kaigsuunan kung ato ang padayon sa 9 niingon diri. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og miingon, ang kalina maguban kaninyo. Midool sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Diaw mo na. So naay mabasa mga kaigsuunan ko mga katukbil nga sa adlawng Domingo gisimba si Ginoong Jesucristo. Dili ang adlawng ipapahulay ang ikapitong adlaw nga gibantayan sa mga Hudiyo nga mo'y gisunod sa atong mga kaigsuunan mga Sabadista o mga Adventist karon mga kaigsuunan. Yeah. Unya mingon sila nga asa mabasa sa Biblia nga Domingo ang adlaw ipapahulay. Mabasa ba sa Biblia? Matod pa nila nga Domingo ang adlaw ipapahulay. Ano ba yes mabasa? Kung basahon nato sa Interlinear Greek Bible mga kaigsunan kong mga katukbil. Sa Griego nga Biblia nga gitawag og Interlinear Greek Bible. Ang nasulat dito naingon dito sa San Mateo kapitulo 28 bersikulo 1, nag-ingon dito mga katukbil kong mga kaigsunan. Huwi di Sabato, ipipos kupis, iismihan Sabato. So duha ka Sabato ang gisgutan sa maong Biblia nga Interlinear Greek Bible. So, unang duha mga Sabato, tungod kay dunay Sabato, dunay pahulay nga gisgutan sa balang sulatan nila papahunong na. Unsa man nga pahulay kanang ikapitong adlaw nga gibantayan sa mga Hudiyo kanang gisgutan diya sa Osias kapitulo 2 bersikulo 11 nga gipahunong na ang adlaw ipapahulay. Nga mo'y gitamod karon sa atong mga kagsuunang mga Sabadista, mga Seventh-day Adventist. Pero gipapahulay na kana. Og sa ilang pangutan nga mingon sila nga asa mabasa nga ang Domingo adlaw ipapahulay naa sa Biblia. Din gibasa nako di Plandugay nga gisimba si Ginoong Jesucristo adlawng Domingo. Unya kining giingon diri sa Biblia sa akong gibasa ganina sa Interlinear Greek Bible, duha ka Sabato kung duha ka pahulay ang gisgutan tungod kay dunay pahulay nga gipahunong ug dunay pahulay nga ipadayon. Nagingon diha huwi di Sabato, ipipos kupis ismihan Sabato. So duha ka Sabato. Ang Sabato diha nga ikaduha mo na ang adlaw sa Ginoo di si Kristo nabanhaw, adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Adlawng Domingo di si Kristo mo simbahon sa mga Kristiyano. So dunay mabasa nga ang adlawng Domingo mo'y adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano tungod kay kanyang adlaw nabanhaw man si Kristo. So klaro mga kaigsuunan nga dunay tayo mabasa. Unya mudasyon pag sila sa pag-ingon nga asa mabasa nga ang Domingo adlaw ipapahulay kung sa mga Kristiyanos. Babasa ba kuno sa balang kasulatan nga ang adlawng Domingo adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos. Atong hinumduman mga katukbil kong magsuunan. Ako di pala dugay nga akong gisigutan na nga sa Osias 2:11 dunay adlaw ipapahulay nga ipahunong. Gipahunong na ang adlaw ipapahulay. Kay kini dili makaluganon og naghisgot na og laing adlaw. Ganun naghiskot maglaing adlaw. Kung basahon nato ang Hebrew kapitulo 4 bersikulo 8 hangtod 9, naghiskot naglaing adlaw. So kay naghiskot naglaing adlaw, katungod kay gipahunong na katong adlaw ipapahulay, magitamon sa mga Hudiyo nga magisunod sa mga Sabadista karon. So unsa may hinungdan nganong naghiskot na maglaing mga adlaw tungod kay ang naunang adlaw katong unang adlaw katong gisgutan nga adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo nga gitamon sa mga Seventh-day Adventist dunay kulang. Mabasa ba sa Biblia nga katong maong adlaw dunay kulang dunay mabasa diya sa Hebrew kapitulo 8 bersikulo 7 nga ang hinungdan tungod nga nagisikot naglaing adlaw tungod katong adlaw dunay kulang. So muna magsunan ang nasulat sa balang kasulatan. So unsa man daing adlaw ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos
Kung basahon nato mga kaigsunan kung makatukbil sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 14, Domingo ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos kay kining adlaw mao ni ang mas makahuluganon kaayo nga adlaw alang sa mga Kristiyanos diin kita nakapahulay ta sa atong mga kasalanan. Nakapahulay ta sa atong sala tungod sa pagpalansang o pagpangamatay ni Ginoong Kristo sa krus. O sa diyang nabanhaw sa Ginoong Kristo na wagtang o nakapahulay usab kita sa atong masala tungod sa iyang pagpanubos. Muna nga ang Domingo mao usa ka adlaw nga makahuluganon alang atong mga Kristiyanos tungod kaniyang adlaw nakapahulay ta gikan sa sala pinaagi sa pagtubos sa Ginoong Kristo. Klaro kayo, di ba? Muna nga kadtong adlaw nga ipapahulay nga hisgutan sa daan tugon nga mo'y gitamod sa atong mga igsong Adventist gipahunong na kadto tungod kay dunay kulang o dili kadto mas makahuluganon kayo. Muna nga naghisgot naglaing adlaw ug sa mga adlaw alang sa mga Kristiyanos ang adlaw Domingo tungod kay balikon ako yang adlaw mas makahuluganon kining adlaw tungod kay nining adlaw nabanhaw si Kristo diin maong kining adlaw nga gisimba siya sa iyang mga tinun-an. So klaro kay mga Kristiyanon nya kung basahon po nato sa San Juan kapitulo 20 bersikulo 19 nga si Kristo gisimba adlaw Domingo. Gisimba siya sa adlaw Domingo sa San Juan kapitulo 20 bersikulo 1, San Juan kapitulo 20 bersikulo 19. Unya kung basahon po nato ang footnote mga kaigsuonan diha sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 22 nga ang adlaw Domingo mao ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. So mabasa nato sa balang sulatan nga ang adlaw Domingo mao ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Tungod kay katong adlaw ipapahulay nga gitangod sa mga Hudiyo nga mao ang ikapitong adlaw nga mo'y gisunod sa itong mga Sabadista karon nga magigsunan gipahunong na kato. Gipahunong na. O ang nagpadayon mao ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos di si Kristo nabanhaw nga mao ang adlaw Domingo. Di ba? So klaro ka magsunan. So ningon sila magigsunan nga mabasa lagit ang Domingo sa adlaw sa balang sulatan is mabasa man gibasa man to nako ganina. Sa unang-una sa San Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 nga mabasa nako ang adlaw Domingo. Ikaduha diya sa Biblia nga la Sagrada Biblia sa Biblia sa Kinatsila sa Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10 nag-ingon diha nga yupoy in el espiritu in el dia del Domingo. So napay mabasa diha nga Domingo o nagamhan ako sa Espiritu Santo atul sa adlaw nga Domingo kung atong basahon sa Binisaya. So yupoy in el espiritu in el dia del Domingo. Kung sa Binisaya og nagamhan ako sa Espiritu Santo sa Ginoo atul sa adlaw sa Ginoo. So adlaw sa Ginoo Domingo sa Kinatsila. So kada Domingo adlaw sa Ginoo din ato siyang gisimba tungod kay iya mga adlaw. Og adlaw Domingo ang mga apostoles balikon nako gisimba nila o naghigayon sila misa atol sa adlaw Domingo kung atong basahon ang balang kasulatan mga kaigsuonan, no? So adlaw Domingo. So mayon sila kini bang balaod kung basahon nato ang Exodo, mayon sila nga kung basahon nato ang Exodo kapitulo 8 bersikulo 20 nga kining balaod sa Dios kinahanglan tumanon. Wa man ta mag-ingon mga Katoliko nga iyato tumanon ang balaod sa Dios, no? Kung balaod sa Dios, iya sa atong tumanon. Kung balaod sa Dios na guna. Pero kung balaod gani nga magisgot nag seremonyal, may tungod sa adlaw ipapahulay, kaya kining adlaw ipapahulay, landong man ni sa balaod seremonyal, no? Usa man ni siya ka nasakop sa balaod seremonyal, kining adlaw ipapahulay. So kung balaod sa seremonyal sa mga Hudiyo, labi na ang adlaw ipapahulay, adi kita mutuman niya na kay iya ra mo sa mga Hudiyo. Di man ta mga Hudiyo, ang ato ang mga Kristiyanos man ta. Di ba? So, kanang Exodo kapitulo 8 bersikulo 20 nga ilang gikutlo, wala na problema. Wala problema mga kaisunan. Nga, kung balaod ka sa Diyos, ato ganang tumanon. Pero kung balaod sa mga Hudiyo, labi na sa seremonyas sa mga Hudiyo, balaod seremonyas sa mga Hudiyo, usa na ang adlaw nga ipapahulay, adi kita mo tumaan na. Kaya naman, gisgutan naman sa unahan nga kung gisgutan nga, kini adlaw ipapahulay, giwala na. Kitang-tang na kana. Ipahunong na kana. Ug nagiskot naglaing adlaw. Ug kanang adlaw mao adlaw Domingo ang makahuluganon kayo ang gipuli.
nga adlaw Domingo tungod kana adlaw sa Ginoo din siya nabanhaw og gisimba. So mao na mga kaigsuonan ang larong pagkaistorya, di ba? So ang balaod sa Dios atong tumanon mga kaigsuonan. So kadtong balaod seremonyal ni Moises atong klaruhon, balaod seremonyal sa mga Hudiyo, wala na katumulungtad. Kung matahon nato ang balang kasulatan diha sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 14, wala na katumulungtad mga kaigsuonan. Giwagtang nakatungtanan, no? Giwagtang nakatungtanan. Galacia kapitulo 2 bersikulo 14, giwagtang nakatungtanan yung balaod seremonyal sa mga Hudiyo. Giwagtang nakatungtanan. Tingnan mo man, kanang giwagtang nakatungtanan to kay sa dihang si Kristo nagpalansang sa cross, gidala na niya ang atong mga kasayanan og kadto nga seremonyas, mao toy saktong seremonyas sa pagpangluwas. Og kadto nga pagpangluwas din kita nakabaton og nakadangat kanato ang grasyang mga santos. So kita ilalom na kita sa grasya ug muna gisgutan sa Roma kapitulo 6 bersikulo 22 na kita dili na ilalom sa balaod sa mga Hudiyo kundi ilalom na kita sa grasya sa Dios. So grasya na ang niya kanato. Dili na itong mga kabalawaan seremonyal sa mga Hudiyo. Muna nga ngumingon sila kung balaod sa Dios atong sundon. Yes, wala may problema nang nasulat sa Exodo kapitulo 8 bersikulo 20. Kay musunod kita sa balaod sa Dios. Pero kung balaod seremonyal sa mga Hudiyo, wala na kadto. Di nakatutundon. Yan naman, wala nakatumulungtad matut sa balang sulatan. Giwagtang nakatuntanan, tungod kay kita, ilalom na kita sa grasya karon. No? Ilalom na kita sa grasya, human si Kristo mapagamatay, o nabanhaw, gikan ay ang kamatayon sa cross. No? Doon na ilalom na kita sa grasya. Dili na kita ubos sa balaod, matud pa diya sa unang Korinto, kapitulo 20, bersikulo 22, na dili na kita ilalom sa balaod sa mga Hudiyo. Kundi ilalom na kita sa grasya, mga kaigsuonan. So, yan ang higayuna. Iba na sa Kristo og kana mo ilabaw kay importante ang iyang kabanhawan. Dili na katong seremonyas nga magbantay kita sa maghulat pa kita sa adlaw kapito kay nga iya ra katos mga Hudiyo. Apan sa mga Kristiyano wala na ang pagbantay sa adlaw kapito nga mo adlaw papulay kun dili ang adlaw sa Ginoo diin mo ang adlaw Domingo diin siya nabanhaw og gisimba. Ug mao kana ang mas makahuluganon kaayo mga kaigsuonan tungod kay diha kita nakapahulay sa atong sala akong balikon. Diha kita nakapahulay sa atong sala diin kita musimba kita na sa Kristo tungod kay si Kristo ang Dios nga nabanhaw. So klaro kayo mga kaigsuonan, di ba? So tin-aw kayo ang akong pagpasabot bahin ni anak magsunan. Nga maingon sila kung basahon ko nila ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 nga maingon sila nga ang Dios gisupak nimo ang usa ka kung gisupak nimo ang usa ka balaod gisupak nimo ang tanan matod pa nila kung basahon nimo ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 nga kung gisupak nimo ang usa ka balaod gisupak nimo isa ka sugo gisupak nimo ang tanan no mga kaigsuonan atong karuhon no karuhon tani kay usa ra kini pagpasangil sa atong mga kaubanang mga Seventh Adventist Church ang gisupak mga kaigsuonan sa simbahan Katoliko mo ang mga Hudiyo nga nagpahulay kay wala man toy katumanan gisigutan naman to nako sa unahan na katong pagpahulay nila nga ilang kabraanan og sugo sa Hudiyo wala man toy katumanan no? Mo to ang gisupak simbahan Katoliko mo ang adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo dili ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano o kana pag-ingon na sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 nga kung gisupak nimo ang sa sugo gisupak nimo ang tanan ang gisupak diha dili pa nang sugo sa Dios ang napulo ka sugo kundi ang sugo o balaod kabalawranan sa mga Hudiyo katong gingon ako nga seremonyal gisupak to kay wala namang kadto nahanaw na kadto kay ngano man giwala na kadto gipahunong na kadto una nga ang gisupak makisunan sa Katoliko mao ang mga Hudiyo nga nagpahulay kay wala na katumanan o gipahunong na kadto mga kaigsuonan kung basahon nato diya sa Osias kapitulo 2 bersikulo 11 gipahunong na tungod kay niadtong higayuna sa ilang adlaw papahulay dunay mga papang-abuso giabusuhan sa tao giabusuhan sa mga tao ng adlaw nga ipapahulay no? Amos kapitulo 8 bersikulo 5 unya wala katoy katumanan no wala katoy kapuslanan mo pa nila diya sa Nehemias kapitulo 13 bersikulo 18 muna nga ang gisupak si mga Katoliko mao ang balaod seremonya sa mga Hudiyo nga mao katong nalangkob ang adlaw ipapahulay so mao na nga ato nang karuhon mga kaigsuonan kung mga katukbil una nga kung basahon nato ang balang kasulatan
ang gipahunong mao ang adlaw papahulay o nya ang nagpadayon mao ang adlaw Domingo nga ipapahulay sa mga Kristiyanos. So tingnan sila nga dili mawala, di man naman wala man na mawala, no, nara magyapon ang adlaw papahulay. Kaya ang adlaw papahulay sa mga Kristiyano Domingo man, tudo na ang gyapon nagpadayon ang adlaw papahulay, kaso lang dili tong adlaw papahulay nga nagbantay sa ikapitong adlaw nga iya sa mga Hudiyo kaya ubos sa ilahang seremonyalo. Kundi ang adlaw nga ipapahulay sa mga Kristiyanos kini pagkabanhaw ni Kristo atol sa adlaw Domingo. So nagpahulay gyapon ang mga Kristiyanos atol sa adlaw Domingo nga mao ang adlaw sa atong Ginoo. So naara gyapon ang adlaw Domingo wala mo wala. Ang adlaw nga ipapahulay wala mo wala, kaso lang dili na ikapitong adlaw pagbantay kundi ang adlaw nga sa Ginoo nga mao ang Domingo, no? Kay mo man na ang makahuluganon kayo nga akong balikon ng kaigsuonan. So klaro kayo nga dili na ang adlaw ipapahulay nagpadayon gihapon sa mga Kristiyano pero dili tong pagbantay sa adlaw kapitong adlaw nga mao Sabado. Kay iya matos mga Hudiyo. Ang sa mga Kristiyanos dili ang pagbantay sa adlaw kapitong kundi ang adlaw sa Ginoo diin siya nabanhaw ug gisimba. Muna ang pagsimba nato sa atong Ginoo dili sa ikapitong adlaw kundi sa iya mismong adlaw kay iya man ang adlaw nga unsa man ang iyang adlaw Domingo. Nga akong gibasa ganina nga diin siya nabanhaw. Kanang pag-ingon diha sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 10, yo poy in el espiritu in el dia del Domingo. So binasaya pa og dagamhan ako sa Espiritu Santo atol sa adlaw sa Ginoo. So ang Domingo di ay adlaw sa Ginoo. Muna nga Domingo ta mo simba kay kana adlaw mas Ginoo, di ba? Klaro? So, klaro mga kaigsuonan. So wala na tong adlaw kapito. So moingon sila nga kung isupak nimo ang adlaw ang sugo sa Ginoo balaod sa Dios wala man kamo ingon nga gisupak nato basta balaod ug sugo sa Dios. Pero ang balaod sa mga Hudiyo balaod seremonyal mo to gisupak nato balikon ako. So giklaro to nako mga kaigsuonan nga wala mawala nga adlaw papahulay nara gihapon pero dili to pagbantay sa adlaw kapatuko dili ang adlaw sa Ginoo diin siya nabanhaw mo ang adlaw sa Ginoo Domingo. Kaya ang Domingo adlaw mas Ginoo kung basahon nato balang sulatan ang Domingo ang kalugan sa Domingo mao ang adlaw sa Ginoo. Dili tong pagbantay pa sa adlaw kapito kay iya man tos mga Hudiyo. Ano mapaka-Hudiyo man ta? Unya na mabasa labas balang sulatan sa pinadayag 3:9 nga kung mapaka-Hudiyo ta, iya kampon ta ni Satanas. Unya kini atong mga katong mga kaigsunan natong mga sibintad-bintad nga nagpabilin gihapon sa pagturunan sa mga Hudiyo, di na paka-Hudiyo ka. Na kinsa man garon ang mga kampo ni Satanas. Di ka mo ginaigo niya na pinadayag 3:9. Ano ka na mantaan ng pagbantay sa adlaw kapito nga niya naman ang kabanhawan ni Kristo nga si Kristo nabanhaw atol sa adlaw Domingo karang adlaw Domingo iya man ang adlaw sa Ginoo man na. Ujo adlaw sa Ginoo di hata mo simbas adlaw sa Ginoo di na to pag ihapas mga adlaw kapito kay wala to. Di wala naman kadto. Di ba? So klaro kay mga kaigsuonan. So mga kaigsuonan daghan ba kayo mga hisgutanan, no? Daghan ba kayo hisgutanan sa balang sulatan tungod sa adlaw nga igpapahulay. So, moingon sila mga kaigsuonan nga napailahang mga logical question, no? Nga ato ang tubagon, no? Moingon sila nga naipangutana sa mga sibintad-bintes nga moingon sila nga si Kristo gisimba na ba ninyo si Kristo Jesus Kristo kauban na ba sa Dios amahan sukat pa sa sinugdanan? Ang tubag is kauban. Kaya kung basahon nato San Juan Kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 4 si Kristo mao naman siya ang Dios nga nagpakatao. Kauban naman siya sa Dios. Usa si Kristo mao ang Dios nga nagpakatao nga kauban sa Dios amahan sa wala pa sa sinugdanan. So ilang pangutan na nga si Kristo kauban na ba sa Dios amahan sukat pa sa sinugdanan? Yes, kauban na. Mayroon sila kay kauban naman. Ilahan yung bantay na ito mga kaigsuonan kay ilahan yung logical question, no? Kay kauban naman sukat pa sa sinugdanan si Kristo sa amahan uyon na di ay kamong mga Katoliko nga gisimba na siya atol sa adlaw ipapahulay. Mao man ni ang ilahang logical question, no? Mao ni ang logical question. Ang tubag na to mga kaigsuonan nga yes gisimba na kay sugo man sa Dios nga simbahon siya og mugahin kita og usa ka adlaw alang pagsimba sa Dios, no? Sa usa ka semana mugahin kita og pagsimba sa Dios sa adlaw nga ipapahulay mugahin kita alang pagsimba sa Dios, no? Kung atong basahon ang Exodo 20 kapitulo 8 apan ang adlaw nga ipapahulay gipaila ni Moises sa iyang katawhan sa pagsimba nila sa Dios gipahunong na ako naman tong isgutan mga kaigsuonan, no?
ikutan ako pusunahan. Yes, musimba mo kita, no? Nung nila na sa question. Sato pa, matutoy kay kauban naman sukat pasidog danan, kauban naman sino sa Kristo at samahan sukat pasidog danan. Muyon balay ko ta mga Katoliko nga misimba pud ni siya atol sa Allah ipapahulay siya. Mo man ilang sa question. Wala na problema, no? Wala sa problema kay sa kasimana musimba man kita mahagahin man kita pagsimba sa Dios, no? Gahin man kita Allah sa pero dili na tong Allah ikapito nga gibantayan sa mga Hudiyo. Kaya wala naman to. Mo lagi na nga sa atong pagsimba sa Dios usa ka semana mo na atong adlaw niya, adlaw sa Ginoo. Usa ka adlaw sa Ginoo, Domingo. Diin siya gisimba. Mo na siya diha. So inana ra mga kaigsuunan kas simple na to nga analogy simple na to nga tubag sa ilahang logical question, di ba? So ang suko mga kaigsuunan nga simbahon ang Dios nagpadayon mga kaigsuunan, wa gina mahunong. Nagpadayon na mga kaigsuunan nga ang adlaw nga pahulay sa mga Kristiyanos nagpadayon gihapon. Ang ipahunong lang kadtong adlaw nga ipapahulay sa mga Hudiyo. Balikon nako. So nagpadayon ang adlaw nga pagsimba sa Dios. Mo ang adlaw Domingo sa mga Kristiyanos. Pero katong adlaw nga ipapahulay sa mga Hudiyo nga nagpagbantay sa kapitong adlaw, wala na kadto. So wala na ipahunong na kadto. So balikon nako mga kaigsuunan sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 8 o sa Hebreo 8:7 nagiskot naglaing adlaw. O mo na ning adlaw karon, no? Ang adlaw Domingo din si Kristo nabanhaw, kaya ang adlaw ni Kristo o adlaw sa Ginoo mo man Domingo kung basahon nato nga ang adlaw Domingo adlaw sa Ginoo. Alam mo simba ta tong adlaw sa Ginoo. Nabitan ng mga apostoles kung basahon nimo ang buhat kung wa ka mo sayo buhat 20:27 buhat kapitulo 20:27 nga gisimba siya pinaagis pagpikas-pikas o tinapay. Mo na nga adlaw katong Domingo. Mo na nga ang pagsimba nagpadayon, ang pagpahulay nagpadayon. Pero ang pagsimba sa mga Kristiyanos atol sa adlaw sa Ginoo. Laruhon tani. Unsa may adlaw sa Ginoo? Domingo. Mo na nga Domingo ang Kristiyanos nisimba sa atong Ginoo. Nagpadayon ba nga adlaw papahulay? Wala man na mahunong, nagpadayon nga po na adlaw papahulay. Pero ang adlaw papahulay sa mga Kristiyanos mo ang adlaw Domingo di si Kristo nabanhaw. Kaya diha ta nakapahulay sa atong sala, pinagis pagbuntong niya sa pagkamatay sa cross, gibuntong niya ang kaaway nga yawa. Di nakapahulay ta sa atong sala. Mo ni pahulay sa mga Kristiyanos. Pero katong pahulay sa mga Hudiyo nga pagbantay sa adlaw ito, mo ti giwala. Wa na tong nagpadayon. Ang nagpadayon nga adlaw papahulay mo ni sa mga Kristiyanos ang adlaw sa Ginoo nga mo ang Domingo din sa gisimba. So klaro mga kaigsuunan, no? So dinhi lang utamon mga kaigsuunan, atangin ninyo sa sunod na ko nga issue ang mahitungod aning pagkaon nga gidili, no? Kay matud pa nila ang baboy gidili nga pagkaon kay kinihugaw. Muna nga mga sabilista di mo ka og baboy nya lami ra ba kay ning litson, no? Lami ra ba kay ning litson. Muna nga atangin ninyo mga kaigsuunan og tukbil na ko sa sunod nga timan ako ang hisgutanan ang matungod sa gidili nga pagkaon, labi na ang pagdili sa pagkaog baboy nga giskutan sa mga CBD Adventist Church. So base sa sunod nako pud nga issue akong ipadayon ang matungod sa adlaw papahulay, adlaw papahulay padayon ako o ang matungod sa pagisgot nako sa mahugaw nga pagkaon lakip ng baboy. So mga katukbil kong mga kaigsunan, so hinaut-unta ang kini akong gamay magpaambit nakapahayag mi sa inyo kasing-kasing og hunahuna. Hinaut-unta ang kini gamay nako paambit lamdagan ang inyong kasing-kasing og hunahuna. Kay mo man atong tumugtuyo pagsangyaw sa mga balita o papalamdag sa mga kasing-kasing og hunahuna sa ubantang mga kaigsuunan diin nalubugan ang mga hunahuna pinaagi sa paghungit sa mga laing-laing sikta sa ilang mga baruganan o ilang pagpanudlo. Hinaut-unta kini nakapatin-aw sa inyong lubog nga panghunahuna tungod sa pagtulunan sa ubang sikta o labi na sa pagtulunan sa CBD Adventist ay tungod sa adlaw ipapahulay. Daghang salamat mga kaigsuunan o mayong adlaw kanatong tanan.